Gamay na lag ipuno nato sa Ebanghelyo kay gi-explain naman ni Kristo. Dali rang masabtan, gitawag ni siya self-explanatory. Ang pangutana lang, ang pangutana, asa man ka nabilong aning upat ka klase sa yuta or upat ka klase sa tao nga gihisgutan ni Kristo? Naa ba kas agianan, naa ba kas batuon, naa ba ka sa sampinitan o maayong yuta? Kinsay moingon, "Ako, Father, maayo ko nga yuta"? Taas ang kamot. Naay duha. Kinsay moingon, "Ako, Father, na ako sa sampinitan"? Sa kamot. Na sa ni isa gyapon. "Ako, Father, na ako batuon." Batuon. Wa na ni isa. "Ako, Father, na ako katong agianan, agianan." Taas kamot. Na sa usa. Kamong uban, asa man mo nabilong? Naa diay ikalimang yuta? Na ikalimang yuta? Upat ra man ang gisgutan ni Kristo. Nganong mga unom ra man to kabuk ang niisa? Asa man mo nabilong kamong uban? Nasa ikalima? Unsa may ikalimang yuta? Kanang wa gyud yuta. Wa na gyud yuta. Mga igsuon, ang atong Ginoo diri sa unang pagbasa, gihulagway siya nga ang pangulong pari nga nagwagtang sa mga sala. Kadtong gauna nga tulo ka yuta, dunay nagkalain-lain silang sala. Mauna nga ang mensahe sa Ginoo sa ilang kinabuhi, kadtong binhi, dili mutubo o dili mamunga tungod sa sala. Kani manggong sala, mura ni siya virus ba? Nga kung musod na siya atong lawas, ang atong gikaon nga healthy nga nutrients dili makasirculate properly kay kanon ra sa virus. Kana bitang bata sa una nga mudako ang tiyan nya, kusog kay mukaon, sana gibitok. Ang bitok ra mukaon. Ana. Giling niya imong tupad. Ing nadaghan kag bitok. Daghan. Mao na sigig simba, sigig simba, ako sad sigig misa, sigig misa. Wa lang gyapon makabunga ang pulong sa Ginoo. Nga naman, kay naaman ang sala, naay lain-laing sala. Unsa may sala nga naantong yuta nga agianan? Kanang garbo. Kanang garbo mo ginay kinaiya siyawa. Kana bang tao nga kung di mo haom sa iyang hunahuna ang gisulti, automatic wagtang dayon. Mo na ingon diri, pagkahugyos binhi, gituka dayon sa yawa katong langgam. Na may uban nato dinhi, inigingon nato, "Pamalit mog slot." Automatic yun. Cancel dayon na. No? Kinsa ninyo dinhi, inigingon ako, "Palit mog slot," palit dayon? Taas ang kamot. Oh, tanawa, di ba tulo ra kabuk? Kamong tanan pulos gyud mo na ay daghan kay yawa. Ah, sige palit anang slot. Eh, sige palit anang slot. Inig-ingos Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Ah, kagrabe sa dana. Kanang automatic dayon ba? Mauna sila ang mga taong garbuhon. Yang ikat duhang yuta, katong batuon, kanang mga tao bitaw nga magsigig pili. Pilion ra niya ba unsay iyang ganahan. Ana. Ah, makauyon ko, minaw. Ug di kauyon, tog. Ana, tog. Sige pa, pag sige explain ang pare, kasol ba? Nya mo, mura ganig mo, mo pagkatawa ang pare, ah, kana, ganahan ko ana, ganahan ko ana. Inig di na sa pagkatawa, ah, na, sad. Mao na sila mga batuon. Mao na inig abot na sa mga pagsulay, Di man kita ganahan aning mga pagsulay, kaning mga kalisdanan. Matod pa diri, inig abot sa pagsulay, inig init nagmaayo, give up dayon. Kay di naman ko ganahan ana. Ganagana ra ning ako. Ngilingya imong tupad. Na ganahan pa kang mopalit og slot. Na ganahan pa ka. O moingon gani siya, "Oh, ganahan oy." Aka na yawan on sad na siya. Dili ganahan. Unsa man, nahigugma kong mopalit og slot. Kay kana manggong gugma, lahi nas gana. Ang gana on and off, ang gugma permanente. Oo na siya. Mo na kana mga batanon kamo uban nini mga tiwasono naman mo pares nako. Katong batanon pa ta, kusog kay tanang gana, la ganahan kay ko, la ganahan kay ko, ganahan lagi ko sa imong gisulob, ganahan lagi ko sa imong kilay, ganahan ko sa imong colors buhok. Gana ra na. Ganahan ko magpari, ngano man daghan pagkolekta. Nya ini ka-assign na nga bati nagkolekta, give up, biyaan ang parokya. Ganagana ra man. Mga asawa ganahan kay sa iyang bana. Pag abot nang ang bana, nanguyab naglain, kay lain na sa giganahan, undang na yon. Ganagana raman. Di ba? Ang bana sad ganahan kay sa asawa, blog, uyab pa, tukhang yung maayo kay ganahan kay kuanin. Hapit na lang yun, murag iro ba kanang namigang iro ba nga adto na lang yun mag-apong bas balay sa baying iro. Daot na kignaw. Pero ini kaminyo na, nahurot ng gana, adto na sa glain. Mga irong buang. Gana-gana, mao na siya batuon. Ang ikatulo, katong sampinitan, kana bang tao nga daghan kay siya og tigumon siyang kinabuhi nga di niya gustong biyaan. Attachments. Ang daghang ikag attachment, attach kay ka sa imong kilay, attach kay ka sa imong bag, attach kay ka sa imong mga sapatos, na porti na yung daghana. Naam sa mga pare ingon ana, porti na yung daghana sa iyang mga napalit og mga nadawat, wa na gani magamit ang uban, gipang agup-up na lang uban, pero tigumon gid na niya, tigumon gid na. Nako bitang mamas una, hasta nang iyang mga upos kay tabako to siya ug kanang kuan ila ipang suksok bungbong, pati nagyong daghanang upos amo sa pangwaon, masuko ra ba kay iya ditong giihap yang upos dito. Mga plastic iyang piluon ipangsiging butang dito, daghan na kayong plastic na kumura man kag buang ani siging tigo man yung plastic, unsaon man ini mong plastic, ay may na lang na magamit na sunod, pero tinag yung karaanan ng lagom ng uban. Attachments. Ngilinga imong tupad. Ing na okay ra kag mamatay imong asawa o imong bana. Na okay ra ka. Na okay ra kag masunog imong balay. Okay ra. Oh, moingon ko, "Uy, simbako, simbako." Aka na, patay gyud ka diha. Attachment. Naiuban attach kay sa ilang pagkabatanon. Di gyud nga gusto nganlag tiguang. Unya maklaro ra ba kay naong? Mao na kay maklaro mas naong, ilasang tabon-tabonan ilang naong, ilasan ng ayo-ayohon aron batan-on kayo. Nya imong liog kunot naman kayo. Maklaro. Imo na sa nang inaton imong liog. Unya ang imong bukton kuyos naman kayo. Ay, imo na sang inat-inaton, magsige na sa kag ana-ana, gym-gym sa ka. Nya moabot man ginang panahon nga hasta imong linaktan ignaog nimo sa hagdanan, magtagsa-tagsa na kag tikang. Nya mangita pa jud kag kanang unsa na pasumanos kay imo yung gunitag maayo, kurog-kurog pa imong tuhod kay mahadlok na kay kana mga lawom nga hagdanan. Maklaro man gunagod, dawata ang kamatuoran, ayaw ka-attach atong niagi na. Ang niagi, niagi na. Atubanga ang kamatuoran. Og mao ni sila ang mga maayong yuta. Kana bang tao nga mudawat sa kamatuoran. Ang gospel is truth. The word of God is truth, life and spirit. Dawata atong dawaton. Ako ni dawat ra man gyud ko nga wa gyud mahurot atong slot karon. Nya kay gidawat man ako, anha ko diha manukad. Ah, ako mong basahan ha. Makadawat ba mo ani? Ang atong SBF dag 49,602 pa ang atong halin, napay 10,398 para ni ibayad sa kumbinto. Makadawat ba mo nga 10,398 pa ka slots ang atong wa mahalin? Makadawat mo ana? Mudawat mo dili? Moingon sa sige na sa murugon na. Iingon na to mudawat, ingon din palita. Ana. Ang mudawat nga naa pa di ay 10,398, mupalit yun ka kay pasabot wa pa ni mahalin, pasabot naa pa tay bayro nun kay giigo man ni nato sa atong budget para sa kumbinto. Yan, human-human naman gid ang atong kumbinto, tuan nami dito gamit. Nato na lang elevator, butanganan atong owning na ng air outlets. Oh, ana, tag 500 pesos ni siya. Ato ning dawaton ha, aron anha ta diha manukad. Dili kay magsigon, na nakapalit naman ko, kapalit naman ko. Manamo kong palit, nus aman last year. Dawata nga naapay palitonon karon. Parehar ko na sa inyong balay god, igtan-aw nimo ingka nanilhig naman ko gahapon na may tais iro. Manglimpyo pa ka karon, dili na. Ug di na nimo dawaton, maingon jud ka, ayo man ako panilhig gahapon. Parehar sa na sa inyong dito sa inyong lababo. Nang hugas naman kapag kabuntag, na may nikaon pagkaudto, gibutang dito ang iyang hugasanan. Ikaw, di na ako manghugas, nanghugas ako ganiya. Di nimo dawaton nga nagtipunog naman na diyang hugasanan. Ana, no? Dawata ang kamatuoran. Ang ato sad nga Santo Niño's Healing Gift, karon na ra ba ning Sabado unta nato gyud gamiton. Ang atong halin 27,191. Naapay 12,809 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Mudawat ba mo nga 12,000 pa ang atong wa pa mahalin? Og mudawat mo ani, makahibaw gyud mo nga pila pay kuwang nato sa atong gastuhanan karong Sabado. Ana, no? Pila na lang kaadlaw? Huwebes. Tulo na lang. Oh. 12,809. Og mudawat ana, mingon jud ka, magpa-extra challenge ko. Nya tag 100 pesos per slot ni. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. Niabot na sa 395 ang atong nadawat nga 25 slot challenge. Arang-arang na. Ang katusang itabang natong Father Arnel sa atong pagtukod atong iyang simbahan, mga haligi, haligi para ni Mama Mary, HPMM, 12,000 slots atong gibaligya. Ang atong halin 1,726 pa, naapay 10,274 ka slots nga available. Ato ning dawaton, di ta magpabungol-bungol. Parehara gud ana arong gubot kay nato nga budget sa 2026 sa Pilipinas. Gubot gyud kay siya. Karon ang ila na sang isyu mga blanko, na ako ni mga blanko. Nya naagay dili mudawat. Dili mudawat. Nasa uban ni dawat. Nasa uban dili mudawat. Sige gyud. Dawata ra gud. Anha diha panukad. Dawata tinuod ba nga naay blanko paghuman sa BICAM? Ang BICAM report, tinuod bang naay mga blanko? Nya pag-abot na didto sa ilang bill, wa nay blanko, tinuod ba na o dili? Kanara. Aron ana ta diya manukad. Naglain-lain man sila tubag, aporting gubuta. Nasa uban moingon, Supreme Court na lang mo. Kuan na, o tinuod gyud. Mo na moabot yung panahon nga kun di kita mudawat sa ebanghelyo, ato yung i-deny, naay tay Supreme Court sa atong kalag. Kinsa may Supreme Court sa atong kalag? Kinsa man? Kinsa? Kusga? Si Santo Niño. Siya nga nahigugma nato, siya nga nagtabang nato, siya nga mao ang pulong nag-angay natong dawaton, siya sad ang atong maghuhukom puhon. Munang niingon sa di siya, samtang naa pa mo sa dalan, pakig-uli na. Ayaw huwata nga moabot mo sa korte, moabot mo sa maghuhukom. Munang gitawag ta karon og mga pilgrims of hope. Nya atong giingon Sinulog to Santo Niño. Amo na itong tema karon. Sa itong tema? Sinulog to Santo Niño as your way to achieve as pilgrims of hope. Napatay hope kay nagpanaw pa man ta, matud pa ni Kristo, pakig-uli na mo. Unsa man pagpakig-uli? Dawata og naa jud kay sala, daw angkona. Angkona. Inig angko nimo, ang sunod sunda dayon si Kristo. Unsa may gustong Kristo? Biyai imong sala. Biyai. In kasakit man, biyai lang. Kanang imong garbo, biyai na na, ilisin na nag pagkamapaubsanon. Kanang imong gana, ilisin na naggugma. Kanang imong attachment, ilisin na nag-detachment. Matud pang Kristo, biyai ng tanan. Sunod na ako. Anong imo pa man ang dugay-dugayon? Gusto jud kang maabutan kas paghukom? Pasabot, ayaw huwatang mamatay ka. Kay ini kamatay na nato dinhi sa kalibutan, judgment na ang atong atubangon, dili na hope, judgment. O kinsay mo judge? The word of God. Matud pa ni Kristo, wa ko moanhi aron maghukom kaninyo. Ang mohukom kaninyo mao ang mga pulong nga akong gisulti. Mo na gilinga imong tupad. Lingia ba? Ingna gusto kang hukman? Ingna gusto kang hukman? Ing kaayaw sa simbako, simbako. Ah, mo na pilgrims of hope ta. Mamiya na ta sa ato mga sala.